gisulti siya motor kon habal-habal kay nasira lagi taon iyang gitrabahuan sa una. Unya gibayran pero gamay ra gyud sad. Murag pabawon lang ba? Ug mo to yang gidaon og motor. Ug mo og nakaingon sa dakong problema namo. Pero ara gyud masabtan ang istorya no. Ingnon ko anis pagsugod ha. Aw, unsa man dong ug mo gyud nahitapos inyong kompanya. Pero nama ka mo'y papahon. Bayran magkaha mo. Mahalo ginamong i-fight ron, sweet. Bahala gamay, basta may pabawon lang. Kay sawa. Pastilan, sweet, no. Saan na lang ka natuinin, no. Kung wagid mo'y pabawon, hala, no. Paita. Mao lang gitingali ni Gayona, sweet. Nga gamit ko na yun ako akong kagwapo. Ha? Nabuang nga diha? Sabot may pasabot. Nga mangita kag sugar, mami? Dali ay, pataka mo lang kay. O sa tibot may pasabot, anang imong giingon ha, nga gamito ni mo imong kagwapo? Mag-model ko. Saba ka gila, oy. O man gani ka, madawat atong imong giingon na kuhaon kag model sa sabon? Nga, huwag ko madayon na to. O nga nung masaguno ka mo padayon kanindot na ato, kanindot ato sabon na gusto nga mahalon. Mahalon lagi. Pero ako may imong jers. Taba ka di ay, karaan naman imong storya, sweet, oy. Ay kog lingaw-lingawa, ana. Ayaw lagi ka blaka. Pagsuway na ni. Makalampos na ni problema haday. Kasabot ko sa kibati sa akong bana. Iya ko gilingaw-lingaw para dili ko mag-uol. Pero ang tinuod, nag-uol ko kay masira naman ilang kumpanya, kay na-bankrupt. Pero wag siya mo pakitag kag-uol. Pero sayod sa ko, og nabasa ko sa iyang naong ang dakong problema. Sir, saan matanaw mo ani, sir? Dili ka maluoy na mo. Wala taon may makaon sa amo. Asa naman ni panginibuhian sa among pamilya. Nakasabot mong gul dyan eh. Naluoy ko ninyo. Pero sabi ako mahimo nga utro mo sa makaluluoy sa kuwaning kalakiha. Ha? O saibot pa sabot mo, sir. Kita man tanan ang wala unya trabaho ani kalakiha. Nagtuo kang kamura. Apil taon mi oy. O, mao ba, sir? Luuya ko di taon ni mo, sir. Mao na. Pero di ta magpakawas paglaom. Kung batil ang gihapon ta. O, ikaw, sir. Kasi plano ni mo. O kung wala na taan yung kumpanya ha taon. Magtukod lang kog negosyo dyan. O sa mga negosyo, sir. Ato na sang negosyo nga. O dili mahalin. Mahurot. Dili dyan eh. Karaan naman ang plano na ko. Karaan ko magnegosyo. Pagkanangkuhan ko kanang ibob ka ng timpura. Uy, hatis ko. Oo, dyan o niya. Magtukod ako daghang mga Francis. O, ako, sir. Manegosyo na nasap ko. Amo ba? Di lang kakuik na ko. O sa mga negosyohan imo? Manegosyo ko quick. Siyab din ang imo din kalaki. Tempura man ang imo. Nya. Quick mga ako. Ay, saan o sa dyan? Basta maka-income lang para kumbati na na. Day. May good news ko ni mo, day. Oo, sa bala dong. May pabawon may gikan sa kumpanya. Hala, mao ba? Hala ka na ko milagro ko. Milagro. Kay buot ba yung una-una? Wa na gyud unta mi mada. Kay bankruptcy man gud ang gi-file sa among kumpanya. Kung nganong nasira mi, siyempre, wala gyud unta mi mga da, wala ta mi mga pabawon. Pero pahay na lang gani kadaluoy gihapon na mo tagiya. Ipabaw nad mi taon mi gamay day ginagmay kada usa na mo na ami tag 10,000. Ay narinig kay wa. Oo, mao gyud dong. Unsay posta sa luto dong? Nayabag ka? Hala no, wala di ka kadaog tabla nagwa kay pabahon. Ikaw ba, di sa kakaistorya hagbak ka ko. Media ra tong ako. Kabuang ako, no? Ipustag yun ako. Ay, tama ka sigurong daog ta. Ay, hurot na itong posta. Aw, kuyawan mo lang tanimo. Uy, abi na kung seryoso ka ito imong gisulti. Sabi ni mo dahil planunin na itong maayo. Kaya unsay atong buhato na ni kwartaha. Gamay na ba taon kayo ni? Kinahanglang mapatubo, ani? So, imo nang ipautang. Sa tantong huna-huna sa kumbana kung unsay angay niyang buhaton sa kwarta, aw, mao ni. Gikasubok kayo na ako, sir, ha? Gikasubok ko kaayo. Tungod sa imo diabetic, mihubag nagmaayo imong tiil. O dili na ni maayo ang imong sama tungod kay grabe na kaayo. Ang angay na lang ani, putlon. Maayo noon. Usa! Karaan. Binuang di ako, eh. Huwag ko magbinuang. Binuang. Kung gusto kang mabuhi pagpila ka tuig or buwan, kinahanglan ato ganing putlon.
Mura na sulbad, ana, aron mabuhi pa ka. Siguro ka, Dok, nga mabuhi pa ko ani, Doktor. Kung putlon ng tiil ko. Oo, makasiguro ko. Kay naana ko giputlan sa sama nimong diabetic gapon atong usang tuig na ko giputlan og kamot kay nasamad og nihubag man nga pasagdan. Nahapit gud siya mamatay. Ug wa pa na ko putlang iyang kamot, napatay gud may gani kay naputol. So karon buhi pa siya. Atong isang buwan na sa ko giputlan sa tiil nihubag diabetic giputol nako. Buhi pa hangtod karon. Nga itong isang simana na ako'y pasyente, diabetic yapon. Miubag ang liog, akong giputol. Oo, nabuhi pa unta. Nabuhi na unta, pero naghikog man hinuon patay. Ano taon sa doktora? Be, ikaw ko no, maglakaw-lakaw ka kasi kasadang walay di ka mauwaw. Bato naghikog? Sa ito'y. Maong namusugot kay sa dili, putlo na lang yun nato ng imong tiil. Putlo nato para ka mabuhi. Oh, Mr. Johnny Matakom, doon ako'y good news ni mo. Doon sa ako'y bad news. Sa may gusto ni mong ako unahon pagsulti ang good news or ang bad news? Pwede ang good news lang una, Dok. Gusto ko mabati ang good news. Ang good news. Successful ang pagputol sa ibang tiil. Salamat. Salamat taon. Ang bad news, Dok. Ang bad news kay dili mao ang tiil nga mo naputol. Pasensya na gyud ka. Imbis ang imong tuo nga tiil mo'y angay putlon, ang naputol na mo ang wani mong tiil. Di ka magkapatuo. Ja. Syaro ka duha. Di ka kasabot. Naon sa ka? Ngano ka, uy? Nagdamgo ko, day. Ha? Nagdamgo ko. Nagdamgo ka, misagit ka. Bitaw, mauna nakamata sa ko. Ngano man? Kalain sa akong damgo. Kadiyutan. Tanawa, dayon, dali. Saan ito tanawon, uy? Ang ako, tingil ba, tanawa, ang naapa ba? Naapa man. Ang usa. Naapasad. Ay, salamat. Damgol ka dito. Thank you, Lord. Tungod sa pagsigunahon na sa problema sa kong bana, nagdamgo na lang noon siya og dili maayo. Mao to nga pagkaugmaan na. Asa man ka mukuha og motor street? Suway na ito diya sa unahan, sweet. Na may namaligyan ang motor nga. Pautang. Suway na ito diya. Sige. Unya, makakuha ka kaana nga wa man kay trabaho. Ako tong... ang ako lang ingnon nga akong ihabal-habal para na ako'y ikadata mataguan. Kanya dili mo sagot, sweet? Kung hindi ito paglatindahan. Di mo sugot ana do nga ihabal-habal ang ilang motor? Nooy! Mabito na i-promo sa uban na paghabal-habal. Pagkakuha na yung motor basta nalay ikadahon. Mao ba di ay sweet? Sige, atong suwayan. Malas ka na mo ka manager? Malas pa na? Putlan kong tiil, pre. Ha? Nung sa mali ka, nadisgrasya ka? Wow, putlan kong tiil tungkol sa akong sakit nga diabetes. Ha? Aw nga ikaw, likay yun na ng tamis, pre. Kay ka ng mga sweet, ka ng mga sugar, likay yun taon na taon. Kay maunay na kaon ng mong taon nga naputlan kong tiil. Maong likay yun na, pre. Pagsulti sa iyang kumpare nga naputlan siyang tiil tungod sa iyang diabetes, nahinumdum ko sa iyang damgo. Mao to nga sukad adto nga nagkita mi sa iyang kumpare, naglikay na gid sa mga tamis ang akong bana, ug nakakuha na sad mi og motor kay gitabangan mi sa iyang kumpare nga usa na lay tiil. O nga mao'y manager dito sa gikuhaan na mog motor. Sweet. Sweet, dara imong kape Sayo ka, mamasahero, Roy? Lagi sweet. Pero, dili ko na kape, oy. Kinaan ay sugar. Nya, di ka mangape. Ay na lang. Usa may imna nimo? Ano na lang si Kuwate? Agoy, bungot si ito. Ang taas pa rin hapon akong sugar. Wala na. Madabitik na di ba ni? Usaong sa niya ko asawa na. Sige, magpainom mo kape. Ay, kagabi, soft drinks.
Unya, sige, palit ko ice cream. Ay, wa ka ni gituyo sa asawa no. Sigihan pagkaon mga tamis sa tutyo o gali. Pida. Pero ba di kong sugod? Kaputlan kong tiil. Kaya kaputlan mo, saan na ako magpain na mo eh. Pero ino to, kumpare, na-diabetes yan. Likayan lang ko na po ang mga tamis. Para ba doon ay mga sugar? Para mga sweet? Ipotay pa. Ang apol bang asawa? Sweet na ba'y tawag na mo? Dili kasi maoy nakapadiabetic na po. Tingmura ba ito akong kumpare? Ngalikayan ako basta ang mga sweet. Iro, bilabang, Nadisgrasya ang akong bana kay na-crash sa motor, pero ang pait kay na kong problema kay dako kay damage, putlon iyang tiil kay may pagkabali. Unsa? Putlo nila akong tiil? Mo na isulti sa doktor, sweet. Gusto na. Ay, nakong tawag ka og sweet. Ha? Maunay nagka-diabetic na ako. Kanamasigi ni mong sampit ako og sweet. Tsaba ka na dyan ni, oy. Maunay na kaingon nga nung maputlan kong tiil. Unsa? Samtang ga-drive kong motor, nainumdum ko sa isulti sa kong kumpare nga kuhan ka ng nga og mga tamis. Nga ayaw dyan ko ng mga tamis. Ang mga may sugar, ang mga sweet. Mauna ikaw. Nagsige ko gunahon na ug likayan batika. Ug mo nang wala hinuon ko kabantay paglabang stiro. Ug mo nang nakras ko. Ug mo dili ko makadawa sa naglika na hinuon ko sa mga tamis o mga sweet. Maputlan lang na dahil gihapon kong tiil. Dili ko makadawa sa ni sweet. Sweet. What's ito, eh? Mo ni akong problema ron. Unsa may akong ibayad ini ang pagka-ospital. Uy, unya ang motor o pagid maimpas. Ug ang pinakadako na akong problema kay kini akong bana, di gid siya makadawat nga napungkol lang usa niya katiil. Nahadlok ko nga basig maghikog na hinuon ni. Unsa may akong buhaton na tawhana. Uy, unsa man og kamo ang pasultihon. Luling.